mga igsuon, mayong adlaw ninyong tanan. Karon hapuna, mga alas 5:20 karon sa hapon. Ni ako diri sa may Barangay Suba, diri sa may location gid mismo sa Pasil Fishport, aron tagaan mo og view sa Sisilex diring dapita. As you can see, naay usa ka barge diri karon. Wala na ko maabti ganina, nag-lift sila ganina og mga murag mga bridge deck na kani. Makita ninyo diya sa babaw sa barge, mga bridge deck na siguro na. Unya ilahang gi-lift ganina diya sa babaw. Pero wala na ko maabti. Unya dunay usa ka tabahante diri sa Sisilex nga akong nahinabi. Gahuwat na lang kuno sila og mga kini mga gagmayng barko. Nakita nimo? Pero mga kanang kana mismo mga igsoon. Gahuwat sila duha pa ana kay para motulod sa ilahang barge. Kay murag musibog sila sa atos pikas nga kuan part sa Sisilex, kay doon na po sila i-lift dito nga mga materialis kana mga bridge deck. Murag maon na gid kining baruto mga igsoon ang kaning niabot, ang ilahang gipaabot nga motulod aning barge nga nagdala og mga decks sa Sisilex. Comment mo below mga igsoon, labi na tong nakahibaw unsa ning klase nga baruto. Pero I think mo ni siya gitawag nga tugboat. Atong tanawon mga igsoon kung saon na nila pagmaniobra nga masibok kining barge ngadto padung ngadto sa pikas nga bahin sa Sisilex. By the way mga igsoon, sa next nato nga video or most probably mga next 2 videos nato, musuway na jud ko og tinagalog o sa tuwa pa sa Cebuano tinagawog, kay doon na natay mga request ilabi na sa tuwang mga igsoon nga from Luzon nga di sila kasabot sa Bisaya. So I will try my best mga igsoon nga
suway jud tag tinagawog. Pasensya kayo mga igsuon, pero hangtod diri lang sa takaron sa tuang Sisilix update diri sa may Pasil Fishport nga view. O sa uban pang wa pa maka-subscribe, palihog ko og tuslukan ng subscribe button, apilan lang po ng bell diya aron ma-update ka diretso ug doon na ko'y bagong upload diri sa atuang channel si Buano 123. Mga igsuon, ayaw kalimti.